Kinsay nagpalayos kamatayon ni Police Lieutenant Colonel Joey Yap kinang gisusi karon sa Special Investigation Task Group kon SITG. Si Yap gipusil patay sa riding in tandem kagabi sa may barangay Kamputhaw ni Jackman, Sugbo. Tani ang report. Nakaangkon o masamat sa ulo si Police Lieutenant Colonel Joey Yapi dihang gibirahan sa riding in tandem ato sa pagawas nila sa Gipuy-an sa may Mulabi Street. Nadala pa sa malanan apan gideklara nga dead on arrival. Tatlo yung tama niya, duha sa lawa, sa luyo, o usa sa ulo, sa luyo. Yapon. Nakukuha naming mga background result, probably may relation sa mga jobs niya before dito. Gimando ni Police Brigadier General Val de Leon, PRO7 Director, ang pag-umol og SITG nga mao'y motutok sa kaso sanglit usaman siya ka opisyal sa PNP. Gisuta karon ang tanang anggulo sa krimen. Lakip sa gitan-aw ang mga operasyon nga gipahigayon ni Yapi kaniadto, din duna siya'y nangaligsan. Si Yapi kanhi hepe sa Provincial Intelligence sa Cebu Provincial Police Office ug nadistino sab sa Katbalugan, Samar ug kasamtangang nakadistino sa Camp Crame. Nitambong pa siya og hearing kagahapon adlaw. To broaden the gathering of information para sa intelligence, para sa ganon ay ma-identify natin itong mga gun for hire personality. Wa pa magpa-interview ang pamilyang Yapi apan bugtong ipangayo nila ang dinaliang hustisya. Kauban si Rod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.